Sa inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte, kapin 2,000 ka mga personahe sa kapulisan ang i-deploy aron magbantay sa seguridad. Ibase sab sa Davao City Police Office ang ipatumang seguridad sa gitawag nga Davao Defense System. Si John D. Esteban alang sa dugang detalye. Nakaandam na ang seguridad sa inaugurasyon ni Vice President-elect Inday Sara Duterte sa June 19 sa San Pedro Square sa Davao City. Ibase kini sa gitawag nga Davao Defense System sa Davao City Police Office. This is mainly conduct of aggressive 24/7 checkpoint operation, no? And this will be participated by all police stations, no? Meron silang designated time and area kung saan sila mag-checkpoint every day. Sobra 2,000 ka mga PNP personnel ang ipakatag dinhi sa San Pedro Square sa Davao City atol sa inaugurasyon ni Vice President-elect Inday Sara Duterte karong June 19. Ilabi pa nga mokabat sa 20,000 ka mga tao ang gilaumang musaksi o mutambong sa maong event. Gawa sa pagbawal sa pagsuot og jacket, backpack, pagdala og water bottle, bawal sab ang pagpalupad og drones gawas lang kung otorisado o do na kini permit. Ang buong area is secured. Secured yan ng ano natin, ng mga puwersa natin, AFP, PNP. Then walang pwedeng magpalipad ng drone because area natin sa Davao City is no-fly zone sa mga drones. Samtang bisan sa June 19 pa ang inaugurasyon, grabe na ang pagpanglimpyo sa palibot sa San Pedro Square kung asay pahigayon ng event. Gipinturahan balik ang stage sa Rizal Park ug ang uban gihinluan na ang palibot sa maong parke. Alas 4:30 sa hapon magsugod ang inaugurasyon ni Vice President-elect Duterte. Preparasyon nato ni sa ang paghinlo man gud diri preparasyon nato sa karong umaabot nga independence ug sa outtaking ni Ma'am Inday Sara. Kay para ang tao nga mo ani dire at least dili sila makaingon sila gwapo ang Davao gyud, limpyo. Samtang niadtong Biyernes nakigpulong na kang outgoing Vice President Leni Robredo ang transition team ni Vice President-elect Inday Sara Duterte. Gitour usab sa staff ni Robredo ang transition team sa Office of the Vice President sa Quezon City. Atol sa maong pagbisita, sumali ni Robredo andam kuno siya ug ang iyang team nga mo-assist ug mutabang alang sa transition. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.